Atong oras sa 91.7 BFM, alas 7:46. Pagpalambo sa Kwarto Distrito, kaakuhan ko. Usa kini ka programa sa radyo nga magsilbing dangpanan ug gabayan sa atong mga kaigsunan sa mga serbisyo nga ilang gikinahanglan. Tinambayayungan sa mga opisyal sa mga kalungsuran sa Kwarto Distrito sa Sugbo nga gipanguluhan ni Kongresista Benhur Salimbangon. Mo'y katuyuan sa tulumanon nga masayran sa katawhan ang mga programa ug mga proyekto sa mga kalungsuran nga sakop sa distrito. Mo'y hisgutan ning mong tulumanon ang bahin sa panglawas, edukasyon, panginabuhian labi na sa karagatan ug kaumahan, kalikupan, turismo, infrastruktura sa mga kadalanan ug uban pang gikinahanglan aron mapalambo ang kahimtang sa katawhan. Pagpalambo sa Kwarto Distrito, kaakuhan. Kaakuhan kini sa tanang mulupyo sa distrito, mga opisyal sa mga kagamhanang lokal ug labaw sa tanan. Kaakuhan samahan sa Kwarto Distrito ang matinud-anon ug maalagaron, Kongresista Benhur Salimbangon. Pagpalambo sa Kwarto Distrito, kaakuhan. Kumusta ug mayong buntag mga higala? Nining adlawng Lunes, inyong alagad Louie Reyes. Tuma nakadoa ang katong mga lubnganang nawa, lubnganan sa inyong mga paryente, kung suman hinlo na ang mga lubnganan, katong mga pintalanan na pintalan na ba? O latex paint ang mga niya naandam na ba? Nagkaduol naman ang All Saints and All Souls Day, Nobyembre 1-2, no? Mga higala, pahinumdong lang ni sa ato mga kaigsunang adunay sakyanan labi nagdiesel ang sugnod sa mo sakyanan, krodo ba? Musaka na sa absugod og masubuntag ang presyo sa diesel og 2.60 ngadto sa 2.80 kada litro. 2 pesos and 60 centavos hangtod sa 2 pesos and 80 centavos per liter. Samtang ang gasolina momento bali og 80 centavos ngadto sa 90 centavos, 80 to 90 centavos per liter. Ako aning giunhan sa pag-ingon nga pahinomdom mga higala sa mga tag-iyag sakyanan labi nag-diesel kay ida kinahanglan jud ta magdaginotron kay kining ako sa diesel man kundi gani kayo importante ang atong adtuon kung mahimo lang yung lakaon o baka motoron lang ang adtuonon mas maayo para dili kayo kas bag konsumo kung gamitan nato sa to sakyanan nga ang sugnod krudo. Ang krudo ron mao may mas mahal kung itandi sa gasolina. Nabali naman ni karon. Kani adto ang krudo may barato. Mo'y mahal ang gasolina pero karon gasolina may barato, krudo may mahal. May man gud ang motor kung mo'y gamito nato kay ekonomiya. Pila na may konsumo anang motor. Ang usa ka litro moabot mo kay nagtagpila 20-30 kilometros. Ang atong sakyanan labi nagdaan na, may nakayog makadagan og makakonsumo lang og makadagan og 10 kilometros ang usa ka litro. Gawas nga ekonomiya sa gasolina ang motor, no? Kuansad kana bang dili kayo dako bag maintenance. Importante lang is motor nga magmatngon lang gyud ang magmaneho kay perti na gyud daghanas nga matay ang sakyanana. Ya kadtong wa mamatay kadaghanan nga barda. Lahi naman rong panahon na kay bisag mabinantayon og nag-amping ka sa imong pagmaneho sa sakyanan, sa imong motor, naa man sa daghang nagdanghag og nagkiat pagmaneho sa ilang sakyanan. Pero mahinomdom mo mga higala kaniadto kuli kayo tang makadungog nga adunay nagbanggaan na nga mga motor kanang isig ka motorsiklo ba nagbangga tagsara kay na Nga naman kay nihit man ang motor kaniadto og do na kay motor may makampagkabutang. Pero karon labihan na gyud ka kumon. Ngano man, nganong kumon man. Kumon kay barato man ang down payment nya. Pero mo lagi na resulta wa kay kadata embargo pud. Ya tungod sa kadaghan na ron sa mga motorsiklong nagdagan sa karsada, tiwasan pag yun sa daghan na sang mga magmotor nga kung dili man gani hubog sa bino o ka serbisa, sabog sa shabu mo na pertindaghan na sa aksidente nga naglambigit sa motorsiklo.
Ya. Mao nga inig kalambas karsada kay wa sab lagi magsulubog helmet, nangabuak ang ulo kay napantok man sa semento. Ganihang buntag sayo mahigala sa alas 4:30 doon natoy report si Lady Bong Madonna nga dunay batanon nga nagmanihog motorsiklo taga San Remeo pag-abot ito sa Bugo, lalabangan og iro, lalim kang labangan kag iro, di ka kamao mo atraka ang iro nga malabang. Kasuway naman ko anak, nagmotor ko ni adto dito sa Hubay Liloan, labangan bitaw ko iro, naay angkas na kong luyo, ang ako rabang angkas katong mayor kumpustil na sa una si Ritzy. Ako lang yung gidamagan ng iro sa motor nga akong gimanyo, kusog mandagan. Kaya akong lubagon ang manobela, akong lisuon, masukarap gigo, mo gidamagan lang gina akong motor, gidamagan lang gina ako ang iro sa motor, kay wa mo ko laing choice. Kay ilihay lang gina ako, delikado maging, lamba magigo. Mo to, suswara ba may helmet? Pareho minduhang wa helmet, gabi igod to ni tabo. Swerte na dyan kayo. So, may nga pahinomdom ba sa ato mga kaigsunan nga walaing mode of transportation kay di masadda kabuot sa uban nato mga kaigsunan. Ug di giday ka afford og palit og tricycle, di ka afford og palit og multicab, di labaw nang di ka palit og auto. Aray kita gamit sa motor, labi na ang motor sa konbinyente kayong dadon, dali kayong kauliot og matraffic, traffic ang karsada, dali kayong kalusot. Nya, ug naatay adtuon sa unahan lang, dili kay layo, dali ra kay motor. Nagikan pananglit sa amo rin kay istahan dali sa kurba, no? Wadto mi og Medellin proper, mga 7 kilometros man tingali na. Bintaha kayo ang motor. Ang problema lang, inig mag-uwan, kay dangog kayong karsada, nya punan pa aning na karsada, na portion sa karsada nga, kanabang hugaw-hugawan alang lapok ka sa katubhan, sus, inig kalit ni mog break, mabagnos juga sa karsada tungkol alang lapok nga berting danguga. Ambot hantod karon wa man siguro gina sila mabadlong. So muna nga painomdom lang ning ako, no? Kay dinigalis Medellin bago lang sa tong hitabo nga doon na say sus namatay ra ba taon tong nagmanihos motor. Itong na-disgrasya dito sa poblasyon ba ito, gireport ni Junior Langido sa atong morning patrol. Ato mamatay dia mga pila pa kaadlaw, no? Kay may head injury man to siya. Sa dito na sa ospital, sabay imo nga tingali, nangihi siguro ni atog CR, sus napakong pa man ang uo nga dunay may samad man siya sa ulo. Napakong man, nag-bleeding. So ang profuse bleeding, mo siya nakaingon, namatay taon, no? Luoy kayo. So muna na mga higala. Alas 7:55 na mga higala. Kinibitang dito sa Manila, mahigala, kining issue nga gisawan ron sa mga tao, sukad pa ni adtong miaging simana, kadto bang pagkadakop sa anak ni Justice Secretary Boying Rimulya, kay lagi na nakpang nagupot og high grade nga marijuana. Tungod kay barabag kuana ba karabang opportunity kahigayuna na sa oposisyon nga kuan sila maka grandstanding pod sila. Karon buot sa oposisyon nga mo resign si Justice Secretary Rimulya tungod kay nagpakita kini matod pa nila kay ang nagpakita kini sa kalihim sa hustisya nga dunay pagpinig kay iya mang anak ang nadakpan. Ambot ugon sa ilang basihan nga nagpinig, doon ay pagpinig ang sekretary sa kaso siyang anak. May reklamo sa oposisyon ganong dugay kuno kayong miguwa ang balita bahin sa pagkadakop siyang kamagwang ang anak. Purbida sa day. Kini bang mga ingon ane nga isyu para nako di kaya ni mahinungdanon alang sa mga tao. Mas labing maayo kung ang anaa sa oposisyon sa Marcos administration mohimog mga maayong butang nga makapahimuot sa publiko kanang mga butang nga beneficial kay ba? Beneficial sa mga tao kanang ikaayo sa publiko.
Ika na karong ilang gibuhat, naisama naman na minaginot na sila gamay ragid kayong isyo, nga di gid makapausab sa sistema sa hustisya sa nasod. Kato hinoong kang former Justice Secretary de Lima ay, kato, motoy maayo unta nga, unuton ninyong maayo. Wa man sad, wa man sa minahimo, baba ramay nag-ayo ninyo. Ya, kinirong sa anak ni Secretary Remulla, mangutana ko, doon na ba'y ligong sukaranan? Doon na ba'y igo nga gibasihan ang mga oposisyon nga gipanalipdan dyan ni Secretary Remulla ang iyang anak? Sa ako ang nahibawan mo man. Tingalingil adunta para nato mga Pinoy, kung ang anak ni Justice Secretary Remulla wadak pa sa kapulisan o ka, nadakpan man niya, gibuhian lang nga wa itaral nga tusukmanan, kana may ngilad. Pero og tungod lang kay nabalita nga nadakpan, nakuha ag marijuana, para nako gamay ra kayo ng isyu ha. Muna giingon mga higala, only in the Philippines nga ang atong politika nang hinubra. Nga ang napili na to mga opisyal wa na nooy obra. Kaya ang ilang pagpanghimantay sa ilang kontra sa politika mo rin atiman nila. Nasipyata sa atong pagpili nila kay wa man sila makatuman sa atong gidahom o gipaabot kay ilang himuon sa gihupta nila karon nga posisyon sa gobyerno. Pastilan yun yung politika, no? Kining politika aning nasura ambot lang. Muni nakatiwa sa atong kalisod na ano'y mga gikinahanglan kaayo nato, no? Job opportunity, livelihood, panrabaho, panginabuhian, kana unta. Yani ay tanawa, ang eleksyon sa barangay og sangguni ang kabataan nga kanunay lang i-postpone kana. Nganong dili man namoy kumbatihon aning mga opposition legislators kana mga kongresista, mga senador nga oposisyon. Kana dako na kayo na nga basihanan sa paggawa gyoy ayo sa sistema sa politika sa atong nasod. Kung gimando man sa atong batakang balaod nga himuon gyud ang eleksyon, labi na himuong regular nga paagi aron kitang mga tao makagamit sa atong balaang katungod sa pagpili sa mga opisyal nga mo'y muduma nato, nganong i-postpone man gyud kanang barangay ug iska eleksyon. Nga mao man ta nang higayon nga mailisda na kato mga ayo, no? Dili may performance nga mga barangay officials, barangay kapitan, barangay kagawad nga kanunay lang nga to ala makitis tindahan tubaan magyampungad, no? Panahon unta nga ang mga tao sa barangay hulip na, makailis na ni anang mga ayo, mga pulos nga mga opisyal sa barangay. Unya sa sangguni ang kabataan sad, anang lapas naman is edad ni ang mga incumbent kanang SK officials, ilis na to sa mga batanon pa. Ang mas batanon kay, para na ko, mo lang susiho ni mo, taon ni mong edad ani mga incumbent SK officials, nanggungis naman ng uban, ang uban ani na, wana, nilapas nas edad sa age qualification sa edad. Ang age qualification nasa bakotob, 30 years old. Ako ba na wana, tag-30 kape na. So, dili maayo ba nga, sigihan lag-postpone. Kano man, ma-defeated man, mapakyas man, mapukan man, ma-defeated, mapukan man ang katuyuan sa pagpahigayon sa piniliay. Himuon ang piniliay, aron, matagkaroon niya, mag-ilista sa atong namunuan nga dili maayong magdumala, no, sa ato pa. Ilisan kay pakyas man sa pagtuman siyang katungdanan. Panalitan lagi sa barangay kapitan. Mo may importante na ba ang kapitan kay kanang mga kagawad membro raman na sila sa konseho. Although di sa tainon nga gamay ra gina sila kay di na sila pakagamyon tungod kay kuan man na sila. Sila man say mopalabang og mga ordinansa, barangay ordinance o barangay resolution diha sa barangay, no? So dako sad sila papel, pero ang kan agyong kapitan kay mo may hawod sa barangay. Naamag rin mga kapitan na nga, mga kapitan ron ba nga bardado na, kapitan nga
Masakito na, kapitan nga tapulan na, mga kapitan nga wala lagi ayo. Ilisdanan ba? So panahon unta na kanang eleksyon mo unta na panahon nga hatagan ang mga mulupyo sa barangay ug katungod sa pagpili sa moduma silang barangay. Dili kay punayan na nagpospon sige lang pastilan. O ay di mo kalimot ha nga ugma bitsa 18 sa Oktubre ugma ang ika-35 katuig sumad sa pagkahimong santos ni San Lorenzo Ruiz. Yes, San Lorenzo Ruiz. Kanago ako masayo pa. Ako masayo pa na. Sigurado ko anak kay si Monsignor L. De Leison may nagpahinomdom na ko anak gahapon. Nyayas akong ipahinomdoman ni Monsignor L. De Leison kasi siya magoy among padikura sa parokya ni Senyor Santiago sa Compostela. Iyas akong ipahinomdoman nga karong 21 sa October 21, mausap na ang ikanapo katuig kasumad sa pagkahimong saint ni San Pedro Calungsod. No? Mao ba na, Charles? Sakto ba na? Ikaw na makapirmi simbahan. Istorya at Father Edgar na ko nga ikaw mo iyan sinaligan yan to. Limot lang ka. So, muna na may higala, no? So, painomdom na rin ako. May mundag di ay nila na Lourdes Reyes, tingali ka na di ba na masipyat, midnaw, mga anak ko, no? Diya sa Lamintak. Lamintak Norte ba na ila? Sur. O sa ato nga mga tigpaminaw diya sa Danbantayan, good morning ninyong tanan. Labi na ni Mayor San Shimura. O siyang mama, si former Mayor Maluluot. Okay, so pabuta may gala ang follow-up, no? Musunod ang follow-up ron taod-taod. Kinilang una ang atong mapadangat ni Buntaga sa ni Charlie Maluya, akong technical partner. Kanyang lagat Louie Reyes, good morning. Inyong nabati ang tulumanon, pagpalambo sa 4th Distrito, kakuhan ko. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Broadcasting live from Curva in the beautiful town of Medellin, Cebu,